Usa ka rider sa motorsiklo ang samdan human na paslak sa likod sa usa ka multicab atol sa panagbangga sa maong mga sakyanan sa General Santos City. Ani ang report. Wasak kining motor sa kilid niining dropside multicab nga nalumping sab ang kilid atol sa disgrasya sa crossing Barangay Ligaya sa General Santos City pasado alas 2 Sabado sa hapon. Makita sab ang tiil sa tao nga anaa sa likod nga bahin sa maong multicab. Sa pagsusi, tiil di ay kini sa usa ka lalaki nga samdan ug anaa sa likod nga bahin sa maong multicab kung asa makit-ang anaa kini sa ubos sa bangko. Apan ang maong lalaki, dili pasahero sa maong multicab, inay rider sa motorsiklo nga mibangga sa kilid sa multicab. Sumala sa investigasyon, tungod sa kakusog sa panagbangga, nalagpot ang rider ug napaslak sa luyo sa multicab. Gilayong gialalayan sa miresponding pulis ang lalaki samtang ginaistoryahan kini aron dili makatulog samtang nagpaabot sa ambulansya. Apan ang maong rider daw wala kay balo sa nahitabo kaniya. Disgrasya. Sumala sa residente nga anaa sa lugar una pa ang aksidente. Doon na matudpay duha ka motorsiklo nga daw naglumba sa maong dalan gikan sa Barangay Lagaw ug pag-abot sa crossing Barangay Ligaya nakadungog sila og panagsampok ug didto nabangga na diay ang maong motor sa paliko nga multicab pasulod sa Barangay Ligaya. Ginokdanay duha ka motor gikan to sa irit kayo pag taw-taw lagubo diha mato multicab deng yung gibanggaan ditso tingala mi asa mang pasayro ani abi na kog nasa lalom dito dai sa sulod siya nasulod siya. Sa report sa Traffic Enforcement Unit sa General Santos City Police, ang multicab nga gimanehuan sa usa ka 41 anyos nga lalaki mag-deliver unta og mantika sa Barangay Ligaya. Apan kalit na banggaan sa motorsiklo nga gimanehuan sa usa ka 16 anyos nga lalaki. Sa maong aksidente, nakaangkon og bali sa duha ka kamot og tuo nga tiil ang menor de edad nga rider nga nagpaayo pa sa ospital. Ginasulayan pa kining makuhaan og pahayag. Samtang wala na unsa ang driver sa multicab nga nakakustodiya sa TEU ug wala pay pahayag. Ginasubay pa sa kapulisan kung tinuod ba nga gikan naglumba ang maong motor. Apan abiso niini sa mga motorista nga likayan gayud kini ug magdoble amping sa pagmaneho ilabi na sa mga crossing o intersection. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.